mo ni Ine. A priest is always wrong because if he begins his mass on time, his watch is advanced. If he begins a minute later, he keeps people waiting. If he preaches too long, he makes people get bored. If his homily is too short, he is unprepared. If he owns a car, he is luxurious. If he does not own one, he does not go with the times. If he goes out to visit families, he is always out. If he does not, he has no time for them. If he asks for donations, he is a money maker. If he does not do it, he is too proud and lazy. If he takes time in the confessional, he is too slow. If he makes it too fast, he has no time for his penitence. If he renovates the church, he throws away money. If he does not do it, he allows everything to rot away. If he is with the youth, he forgets the old. If he is seen with women, he is a playboy. If he goes with men, he is not normal. If he is young, he has no experience. If he is old, he should retire. As long as he lives, there are always people who are better than him. But if the priest dies, there is nobody to take his place. Mga igsuon, dili ba ingon man usab ni Ine ang nahitabo sa atong Ginoo diya sa atong ebanghelyo karon? Adunay mga tawo nga nag-akusar kaniya nga ang iyang gahom sa pagpapahawa sa dautan ug mga giyawaan gikan kang Beelzebul, ang prinsipe sa mga yawa. Aduna pa manggani uy mga katawhan nga buot mo bitik kaniya aron gayud lamang sa pagpamatuod nga kung siya pinadala ba gayud sa Dios. Ang kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan napuno sa daghang mga kasakitan. Mianhi siya aron sa paghigugma, pag-alagad ug pagluwas sa katawhan. Apan gihukman siya dili maayo, gisakit ug sa katapusan gipalansang sa krus. Usa sa pinakamapait nga kasinatian ni Jesus ang pagtawag kaniyag Satanas sa gisaysay sa atong ebanghelyo karon. Day pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem. Ug sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Aduna gayud uy mga tawo nga sobra ka insecure sa ilang mga kaugalingon, dili ba? Sige lang og panghimantay sa lihok ug buhat sa ubang mga tawo. Unya kung dili mga yan o dili nila masabtan ang imong mga buhat, ila na dayon kang dauton. Adunay mga tawo nga dili makontento sa kung unsay anaa kanila. Adunay mga tawo nga hangol sa kadungganan, sa katilingban o sa gahom. Usahay ila namang ganing buhaton ang tanan, bisan pang pagpangilad, aron lamang makuha nila ang ilang mga pangandoy ug tinguha sa kinabuhi. Samtang sa laing bahin usab, dagan usab ang anaa diha nag-antos sa kalisod aron sa pagpaningkamot nga moasenso sila. Adunay mga tawo nga nag-antos aron sa pagbuhat sa matarong ug pagbuhat sa mga butanga insak
sa insakto nga paagi. Adunay mga tawo nga nagbuhat sa maayo ug matarong aron makapuyo og hapsay ug simpleng kinabuhi nga layo sa kagubot. Diha ilang gipuy-an ang mga pagtulunan sa atong Ginoo. Ang pagpuyo diya sa mga pagtulunan sa atong Ginoo ug ang pagsunod ni ine sa matag adlaw maong pinakamaayong butang nga angay buhaton natong mga katawhan sa Dios aron maandam kita sa mga butang nga umaabot. Dili nang pagpangdaot, dili nang panghimantay sa uban, dili nang pangmarites ug pagpanlibak. Bulahan gayud katong mga tawo nga nagsunod sa mga kinaiya sa atong Ginoo ug ang mga tawo nga nagmatinumanon sa iyang mga sugo. Mao kini ang tinuod nga nagpuyo sa simpleng kinabuhi sama sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa Ebanghelyo, makita nato ang pagpadayon sa atong Ginoo diya siyang pagserbisyo sa katawhan. Dinhi gipakita gayud kanato sa atong Ginoo ang iyang mahinungdanong pag-anhe. Wala namang gani siya makakaon sa hustong oras. Kanunay na lang siya nakigistorya sa mga tawo ug nag-ayo kaniadto mga may balatian. Wala na gani siya usahay, oras, diha para sa iyang kaugalingon. Kini nga mga butang nga gibuhat ni Jesus sa atong Ebanghelyo karon, nagpakita sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon alang sa uban. Kini nga mga butang ang kinahanglan natong unahon unta mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Dili ang atong mga kaugalingong mga insecurities sa kinabuhi ug dili ang atong mga kaugalingong tinguha sa kinabuhi. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios mas importante pa kaysa sa atong mga kaugalingon nga mga kagustuhan. Sama sa atong Ginoo nga mas gitagaan paniyag bili ang pagserbisyo sa uban bisan pa gikaalaan pa siya nga buang. Kay sayod gayud usab kita nga dili tanan ang makasabot dayon nining mga buhat sa atong Ginoo. Apan kung kita kinasing-kasing nga naghatag sa serbisyo alang sa uban, makasabot gayud usab kita sa mga kinaiya sa atong Ginoo ug makat-un pud unta kita niini. Kay nga atong Ginoo maayo gayud ug maluluy-on. Bisag sa daghang higayon nga gibiay-biay ug ipasipad-an ang atong Ginoo, wala gayud siya muundang sa pagserbisyo sa iyang mga katawhan. Makat-on gayud unta kita niini. Hinaot panta. Amen.